Hello guys, ata karon diri sa among bukid. Patukod ko gamayng balay dito. Na akong mga tarbahante diha nag-layout sila sa akong balayanan. Ari sila dito. Ya. Kani kulungan akong manok. Akong manok diri isa pa kabuk daro. Walang na sa niya akong katian diri. Ya, kay karon kay hapon naman hapit na pud ang tig-snack nila. Tungagan ako silag saging. Tungagan ako silag saging kay para snack nila unya. Para saging guys oh. Ani. Tungagan ako silag saging. Pangatag saging diri sa atong kaldero guys. Gagmay kini nga saging pero okay na ni. Ingaw na gyapon na kay sila ni mga atong mga trabante. Kinahanglan man sila nga ato yung pamirindahon kay iman po dalim na ilang trabaho. Pero ang ilang kahago, di gyapon na makawang. Kapag humanon niya, ay saging. Na sila ni saging niya guys. Okay, nalang saging guys oh. Ana, natong lutoanan dia. Okay kayo. Nya, karon kay na plaster naman. Maghaling sa ako. Maghaling sa ako guys. Tanawan niyo sa una ko paghaling pero okay lang, tanawa lang niyo. Hello guys. Haling sa ko diri guys. Muna sinapsap nga kawayan. Muna itong panghaling kay dali ra kay kaling kusog siya musiga. Laro. Sapsap sa kawayan ba? Dali ra siya mahaling guys. Nahaling na guys. Utang na nato niya itong saging. Kaya guys, takang na guys. Takang na ako itong ilong aga saging. Nara. Takang na siya. Parang saging. Taod. Maluto na niya. Makaon na sila. Oh. Okay na kayo. Nya. Paris na to itong saging niya. Pagka luto ato. Parisar na to ani. Okay kay lami kaya ito ginagmahay. May kape. May magdre. Asukar. Pisulod palit bataron.
Guys, Okay, guys. luto na tong saging guys. Kita lang taon niya pag maluto ang saging. Karon rin natin yung saging. Ito may plaster kay tawgon na natin sa karon kay mga una. Ya iparis na to yung saging. Nag-init kog tubig. Ibukal na. Anak lang kamo tubigan diri. Ito anan pang bukal sa init kay bukid good. Tapos ang tawgon sila nga kuan kay na anak ka plaster ng atong kuan diri. Merinda. Pag! Go! Dali na mo go! Yut! Merinda sa mo! Dali na! Tawgon sa nako sila guys, karon. Oh, pahuway sa mo diha! Ay mag-snack sa dak, kaon sa dak saging niya. Muhigop tag bugnaw nga kape. Ay, bagong bukal. Para pauli sa kusog ba? Ana sila karon, iya lang sila karong takos sa ininit kay ana ba? Ana ra tirada na budre binukid ra gud. Yo, tiga ko tibla kape. Atong bagoong natay limonsito diha. Okay kayo. Okay, pagkuha kape ni mara na mo kinabuhi diri sa bukid guys. Yan ara gud simple lang kayo saging ba. Nagiingon lang bahalag saging. Ay mo kwan kito te. Basta labing. Akani mo hayot. Oh. Na kopya ko lang kana takos, ang takos nini. Ngani ra na yung pamagi diri guys. Takos ra gininit diha. Ana ra gud kanang cowboy ba? Boy Scout. Ana ra mi diri. Bisag ingana lang. Malipayon gyapon mi nga. Ngani. Nya, namoy ngani, namoy saging. Wala, oh bitaw. Mga unta ninyo guys. Mga unta ninyo. Kaon di ka. Naramong uyap diri guys oh. Tangan din na siya kaning limonsito. Hindi kayo. Oh, tangan limonsito. Ana, okay kayo na. Ana ulay kutsara. Mana ni ka? Wa na. Pugkon pa nato ng isa bi. Para lami kayo. Oh. Oh, apil pangunod si Monsito. Oh. Para tirada na mo diri. Okay. Enjoy. Ini kayo? Oh yes, ako na po yung mutimplag kape. Yut. Ikaw? Ya. Na. Ano ito? Tao na. Ang kanon yut. Ano nga kung sakop? Kapitan nyo guys. Ini na siguro ta. Mayo ali. Tanga powder. Tanga asukar gamay. Gamay lang tanga asukar guys kay para good for health ra gyapon. Okay. Utaw. Wala akong agaw. Wala among panday diri. Kani iyan among engineer. Pakita engineer. Engineer, diri ba? Diri ba? Pakita ba ang saan ni? Wala, agaw gyapon ako na igsuon ni sila. Mga master panday ni. Ang isa. Isa. Di magpakita, busy kayong isa yun. Grabe. Grabe makahigop guys. Diha na jo. Okay. Wala, enjoy kami sa mong kinabuhi diri. Naot nga na lingaw mo sa amuang gamayng video about sa yan nilang kinabuhi na mo diri. Bye-bye.